Paglukat og team clearance sa Mandawi City himuong libre na lang apan dili sa tanan kundiin sa pipila lang ka mga drivers. Kung kinsa lang ang maka-avail ini, atong sayran sa report ni Nico Serino. Sa ordinansa sa Mandawi City, ang mga driver sa tanang pampublikong sakyanan gikinahanglan nga mulukat og team clearance. Applicable sa mga drivers nga namasahero sa syudad. Lakip sa mukuha niini ang mga nagtanyag og delivery og transport network services. Kay istrikto ang implementasyon sa ordinansa, makamulta ang mapakyas paglukat niini. Apan mireklamo ang uban nganong pabayran pa kini og 100 pesos. Atol sa sesyon sa konseho kaganiha, gipapasar ang amendment o kabag-uhan sa City Traffic Code. Ubos niini, gipropose nga libriho na ang pagkuha sa team clearance apan adunay kondisyon. Kana kung walay pending violation ang driver. Aron pagpakita gyud nga nisuporta ta nila, at the same time dili pangwarta ang tuyo sa Mandawi kundi dili pagdisiplina lang sa mga drivers, mo ni nga atong giwagtang ang team clearance nga tag 100 as long as wa sila violation sa previous years. Sa pagkuha sa team clearance, gikinahanglan pang bayran ang pending nga mga multa sa lain-laing violations una pa ma-release kini. Dili sila mosunod sa atong mga traffic rules na may corresponding kanang penalty sa violation nga ilang makuha. Napasar sa first reading ang ordinansa kaganiha nga gi-forward pa sa Committee on Laws alang sa dugang nga pag-review. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.